Kay nagatipon-tipon kami karon nga adlaw. Salamat sa bagong nga adlaw nga amo na experience Lord ang imong gugma. Sa tag sa namo kinabuhi. Salamat Lord sa matag-isa karon. Presensya sa matag-isa nga arat diri. Diba kalipay kami Lord kay ang buhay nga ginhatag mo Lord sa among kasing-kasing. Grabe gid. Ang ari nga adlaw nga nagatipon kami is kanang testimony Ginoo ang celebration Ginoo nga ikaw maayo sa among tagtutag sa kinabuhi Ginoo kada family Ginoo. Salamat Lord sa imong provision even for this bounty that you set before us. Mag-ambit kami kani Ginoo kalipay Ginoo nga kani nga mga pagkaon makahatag nourishment sa among physical nga mga lawas Ginoo. Lord, salamat sa pagukod nimo ang imong agiya, ang imong protection, tanan Lord imong provision nga nakaabot kami diri nga place Ginoo. Salamat Lord kami imong gitigom Ginoo. Lord, sa amon nga nabiling nga oras siya bisan sa pagpamauli namon karon ikaw na magaupod ka sa amon Ginoo. Salamat Lord nga ikaw Ginoo maayo gid sa amon nga kinabuhi. Ano gid namon Lord masinati gid namon Ginoo nga ikaw maayo Lord. So salamat sa karon nga adlaw pag-aambitan namin ni Lord nga puno sang kalipay Ginoo. Ari tanan among ginapasalamatan kag ang dungog himaya imo lang gid. Salamat sa tanan in Jesus name. Amen. Amen.